Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. Ginoo manaag kaninyo. Ana usab kani. Ngayon na panghihalad ng misa alang sa tanan natong mga intensyon, mga grasya nga pasalo, pangayoon, mga pasalamat, ampo ta nga kanunay tag panalipdan sa tanang matang sa kadaot, lawas ug kalag. Iapil nato kanunay ang tanang mga nangamatay, ilabi na sa atong mga kaila, ug ilabi na ang mga kalag sa purgatorio. Busa aron maandam kita pagsaulog ing santos nga misa, atong hinulsulan ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, saway maglibot, isugilon ko. Sayod ka man, kilingan laot, isalig lamang sa kaayo mo. Wag tangana ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga kung ipaabot, ipakalaog mo. Kaluyan na kita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, among amahan ug tigpanalipod, kun walay ikaw, walay malikon, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa ustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa Ginong sa Kristo, imong anak, ang buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Giingnan ako sa Ginoo, lakaw ngadto sa balay sa tighimog kulon, ug didto ihatag ko kanimo ang akong isulti. Busa miadto ako, ug didto nakita ko ang tighimog kulon nga nagtrabaho. Kung makita gani niya ang usa ka kulon, dili maayong pagkabuhat, iya kining usbon pagmasa ug buhaton ug laing butang. Unya giingnan ako sa Ginoo, dili ba mahimo ko kaninyo katawhan sa Israel ang gihimo sa tighimog kolon? Kamo ania sa akong kamot, ingon sa minasang yuta diha sa kamot sa tighimog kolon. Ako ang Ginoo, maoy nag-ingon niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ulahan sila kansang hinabang mao ang Diyos ni Jacob. Ulahan sila kansang hinabang mao ang Diyos ni Jacob. Daiga ang Ginoo o kalag ko, daigon ko ang Ginoo sa tibokong kinabuhi. Awitan ko ang kadaiganan sa akong Diyos samtang buhi pa ako. Bolahan sila kansang hinabang mao
ako. Ayaw ibutang ang imong pagsalig diha sa mga kadagkuan. Diha sa tao diin walay kaluwasan. Sa pagkabulag sa iyang kalag, bumalik siya ngadto sa iyang yuta. Ni adtong adlawa, mawagtang ang iyang mga laraw. Buunahan sila, kansang hinabang mawang Diyos ni ako. Ulahan siya kansang hinabang mao ang Dios ni ako. Kansang kalauman ana ang Ginoo nga iyang Dios, nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa kadagatan ug sa tanan nga anaa kanila. Buunahan sila, kansang hinabang mawang Diyos ni ako. Ang tanang binuhat nagadaig sa Ginoo, nagpila sa ilang pagmumungga, nagasayaw sa iyang malawang na kinahadlan. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ana usab kani. Basag ikan santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit sama sa usab sa usa ka baling nga gitaktak didto sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Ini kapuno na niini bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manlingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag ug ang walay pulos ilang ilabay. Mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel ug lainon nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Dito maghilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo niining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa miingon siya, sa ato pa ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa gingharian sa langit, sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o ug karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Sa nakahuman na si Jesus pagsugilo niining sambingaya, mibiya siya ni adtong dapita. Nangayigsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Ang atong pagbasa karon gidalata sama ni Propeta Jeremias ngadto sa tigbuhat ug kulon. Ug dito gipakita sa Dios unsay gihimo sa tigbuhat ug kulon nga himo siya og lapok unya iyang gipurma. Unya nakita ni Jeremias nga ang kulon nga wala mo purmag tarong usbon ug himuon nga laing butang. Ug giingnan siya sa Ginoo, dili ba mahimo nako ang paggibuhat sa tighimog kulon? Kini nagpadayag nato sa kamaturan nga ang mupurma nato mao ang Ginoo. Iyatang purmahon nga mahimong sama niya nga maoy original nato nga gikanan base sa pagbuhat nato kung mobalik ta sa Henesis sa pagbuhat sa kalibutan. Gusto niya
nga mahimo tang balaan. Gusto niya nga musunod ta sama sa gibuhat ni Jesus nga anak. Ang problema lang ay dili tanan naningkamot ani. Dunay uban bisag unsaon og badlong sa Ginoo. Pinaagi sa nagkalain-laing matang sa pangitabog kasinatian nagmagahi. Pero ang nakanindot sa Ginoo sama sa tigbuhat ug kulon, gihatagan niya og chance nga mahimo mupurma hangtod sa panahon nga gitakda niya. Mao nga sa Ebanghelyo karon gidaan na pud ta sa propeta sa tanang propeta nga mao si Jesus ngadto sa lapyahan sa dagat. Ug iyang gipakita nga ang gingharian sa langit sama sa mananagat nga nagbaling ug nakakuha daghang isda pinaagi sa pukot. Ug human ni ana ilang gihagpat gipilian kinsay maayo kinsay dili. Ang maayo gibutang sa bukag usudlanan samtang ang dili maayo gisalipay. Sa laktod sa katapusan sa panahon dunay katapusan nga paghukom, dunay pagseparate sa maayo ug sa daotan nga mga tao, dunay regalo, dunay silot. Ang maayo kinabuhing dayon ban sa Dios sa langit, ang daotan itambog sa daot nagdilaab nga kalayo. Mao na makita nato ang Dios sa iyang dakong gugma, sa iyang kaluoy sa katawan sa tibuok kalibutan. Makita nato ang iyang pailog, pagpaabot ug nilaom siya nga ang tanan ilabi na ang dili maayo mausab, mapurma, sibo sa iyang pangandoy ug gusto. Mao nga kita isip magtotoo, hinay-hinay natang gipurma sa Dios. Ang ato lang buhaton nga atong tagaan siya ug panahon nga muumol nato, sibo sa iyang kabubuton. Mao na pirmi na niyang gibalik-balik nga importante niya ang pagsunod sa kabubuton paagi sa Dios o aron na mahimo importante ang pagpaminaw niya. Sama sa gibuhat ni Marta o ni Maria, igsuon ni Marta, milingkod atubangan ni Jesus ug naminaw. Human maminaw, klaro na niya, iya na lang buhaton ang pagtuman. Kay kung masipyat ka sa pagtuman, dili klaro ang imong madungog o gusto sa Dios, ang bunga pod ni ana dili pod klaro. Sa laktod, dili makatabang. Mahog na lang siyag ilusyon, imong gusto nga pakbuot. Dili ang iya. Kaya ang iya maghatod manimo sa kalinaw, kalipay, kadasig, o kusog sa pagpadayon. Bisan lisod ang maong pagpurma. Kay matagpurma sa Dios, di man mahitabo, nga di ta masakitan. Apil naman ni anak. Usa mga igsuon, atong hatagan ug higayon ang Dios sa pag-umol nato sama sa kulon. Taga nato higayon ang atong kaugalingon pagpaminaw sa sugo ug paagi nga iyang ipabuhat kanato.
Halihog manindog, ito karong ampuon pag-ampo sa katawhan ng atong tubag, Ginoo pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahan, padayong musangyaw sa Ebanghelyo, ngadto sa tanang katawhan, sa tanang dapit, sa tanang pinulungan, ug sa tanang mga kultura, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga katawhan, dili unta magpabiling sirado sulod sa ilang mga tradisyon. Hinuon, magtinabangay sila ahod mapalambo ang usag-usa, diha kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga sila nga walay gipanag-iya, dinhi niining kalibutan, makapanunod sa kabahandianon sa gingharian ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sila nga nawadag kadasig tungod sa mga kasakitan ug mga balatian nga ilahang giantos, moabli sa ilang kasing-kasing ug magkat-on ahon motubo sila pinaagi sa ilang giantos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, dawato na ngadto sa gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Ginoong Dios, paambita kami sa imong gugma nga abli alang sa tanang katawhan, ug dawata kaming tanan uban sa among igsoon sa Jesucristo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Pagkaigon ka, Diyos, amahang langit mo, ingnasan mo, mga masalay po, ang panogino, naabot sa yuta, inamasa kamo sa tao. Pagampo mga igsoon, nagining ako ginyong sakripisyo, dawatan ta sa Dios, samahan makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa, kining Eucharistia magsantos ta kanamo ug magdala kanamo nganna sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ginoo manaag kaninyo. Ana usab kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay makagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, isangyaw namo ang iyang pagkabanhaw ban sa buhing pagtuo. Ipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom mugusa, ban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay huno nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa ingin
Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos kini ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalain mi Espiritu, ron pagsantos sing mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas, ug dugo na Yesu Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Pasalamat kanimo pikas sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Masalamat kaniyong pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Inaagi sa puso pagkabanhawo, na amo na karunang kagawasan. Ikaw ang nagtubo sa kalibutan, ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga matubang mga lagad kanimo. Mua kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoo imo simbahan sa tibuok kalibutan, mua nga mahingpit kami diha sa gugma. Umban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Inomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malawomon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Mua kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, ban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa iyong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniyaban kaniyaw diha kaniya gihatag na kanimo makagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanan dungog himaya hangtod sa kahangturan. Karon atong yusahon tong mga pag-ampo sa mga pulong itudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo, nga sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muamot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, ilhi sa yuda maingon sa langit, ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karon
pasaylo kami sa among mga sala. Maingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pangulay, pinuno luwas sa kami sa dautan. Mahayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luhason sa tanang daotan, dagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoon sa Kristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, magsibo sa imong pabubuton, dagi kami sa imong kalinaw kay Husa, kao nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Maana sa kaninyo. Di pakita atong panaginig sa unay. Dait na kaninyo. Peace be. Cordero sa Diyos na nagawatan sa mga sala, sa kalimutan. Kaloy kami, at dahil kami sa kalinaw. Kini si Jesus, ang Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Dili ko ang ngayong kalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, dawatang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit at pagpakamatay sa imong anak. Kining sa sayang gugma maghatag unta ka pagpulo sa among kaluwasan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ginoo manaa kaninyo. Ala usab kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa na ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nanulahan kitang tanan, sa iyang Yesu, at tunay mo ng Amahan, ang Anak ug Espiritu sa